Pamilyar ka ba sa under the table? O ikaw usa ka ani karon makahibaw ka nga corruption di ay ni. Intro. Yo! Ako si Dan Lukisan. Kung gusto nimo mahibawan ang magkalain-lain nga korupsyon dinhi sa Pilipinas, tuslo ka na ang subscribe button kay para updated ka pirmi sa akong mga video. Wow! Ang under the table ang pagpangayo og dugang nga bayad sa clerk o empleyado para mas paspas ang proseso sa dokumento. Shortcut nga bayad nga palihim o patago. Mao ni nga klaro nga porma sa korupsyon. Kahibaw ka sa epekto ani. Ang epekto, ang serbisyo mahimong dili patas. Mas paspas ang proseso sa naay gi under the table. Pero maapektuhan ang uban nga misunod sa saktong proseso. Halimbawa, usa ka tawo mingadto sa municipal hall o bisag diin nga pang gobyernohan o bisag dili pang gobyernohan naa gyapon ni. Hingadto siya aron magkuha og papilis o bisag unsa pa imong kuhaon basta na mga ingon ani. Unya ang opisyal nga bayad kay tag 50. Unya ang empleyado miingon, kung gusto nimo mahuman karon dayon, hatagi kog 200 para iproseso dayon nako. Pero ang kadtong 150 nga dugang nga bayad kay dili opisyal og way resibo. Kini ang maong gitawag nga under the table fee. Tinago nga bayad aron mapaspas ang proseso. Kaluoy pud tawon sa kanang maumao na lang ang kwarta. Dili makadali sa ilahang mga gikuha nga papilis.